Okay, mayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na pud kita mga higala, nini nga atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad, Reverend Padre Edwin Academia Acab. Abino adlaw na usab karon nga sa tarong adlaw mga higala Martes Pizza 9 na kini sa bulan sa Pizza 9 na kini mga higala sa bulan sa Abril, no? Pizza 9 na kini sa bulan sa Abril tuig 2024, no? O padayon kita mga higala sa ato nga mga bulo haton ini kabuntuhon. Boy na mga higala, no? Doon na karoy kinibitang bagong gikan sa mga bagong mandato gikan sa mga kining mga opisyal, no? Matud pa sa TUCP or Trade Union Congress of the Philippines, no? Gikinahanglan na gyud kining gitawag natog mandatory health heat break, no? Mandatory heat break nga i-issue sa kagamhanan aron pod nga malikay ang atong mga trabahante sa matud pa kadaot sa lawas tungod sa kainit, no? Nga mandatory na gyud sa ato pa na kanang gitawag natong kinahanglan gyung tumanon kay nga naman murag adunay uban nga mga trabahante nato nga naagyod sa medyo kakuyaw, no? Kakuyaw nga kahimtang, no? Matud pa extended pagyud kini mga higala, no? Extended labor sector, apil na niya na ang mga tapasiro, apil na niya na ang mga trabahante sa mga o gani apil na niya na ang ato ang mga traffic police ngayon niya na, no? Nga makatagaan gyud og gitawag natong mandatory heat break nga dili gyud ipasulabi mga higala, no? Ang kainit nga ilahang mga matagamtaman, no? May nindot ang request ana mga higala kining Trade Union Congress of the Philippines. Gani aduna po'y labor advisory karon nga adunay gitawag nato sa in English og flexible work arrangement, no? Ang Department of Labor nga ang kining mga gitawag natong mga employers or mga agalon sa mga trabahante, no? Nga aduna gi flexible work kanang gitawag nato og arrangement so tungod lagi sa kainit karong mga panahon na, no? Nya matud pa kinahanglan yung ipatuman, no? So may nindot sa mga higala, no? Nga doon nagay mga panghuna-huna nga ingon ini unya karong adlaw dili kita malimot araw ng kagitingan Pizza 9, no? Nya mga adlaw ato pod nga duyugan ang atong mga kaigsuonan nga mga Muslim sa ilang pagsaulog usab sa Eid al-Fitr, no? So karong adlaw April 9, no, gisaulog nato ang araw ng kagitingan, regular working holiday, regular lang, dili non-working holiday kung dili regular working holiday lang, no? Nya mga adlaw wa gihapoy trabaho tungod lagi ni ini gitawag sa ini kita sa mga Muslim og kining Eid al-Fitr, no? Kung kabalo kong sabihin yung Eid al-Fitr, pwede mo na siya, no? Nahala na, may munto na kanatong tanan o nang kinaot kita nga ana kabungtanan sa kapiskay sa panglawas. Aboy, no? Ari kita mga higala sa ato ang CBCP News, Balitang Simbahan, ni ining kabuntuhon. Ang opisyal nga hulagway ni Servant of God, Ninya Ruiz Abad, gipakita na sa katawhan sa simbahan sa parokya ni Saint William the Great, the Saint William the Hermit. Kini aron formal na nga masugdan ang pag-ila kaniya aron pag-ila kaniya nga usa ka santa. Balita manghigala gikan sa Vatican, may the risen Lord open a path of peace in the Holy Land. Kung sa Binisaya pa na ang higala, hinaut unta nga ang nabanhaw ni Kristo
mao'y maghatag og dalan, mag-abri sa dalan alang sa kining kalinaw didto sa Holy Land. Mao kana ang pamahayag usab ni Pope Francis. Mao kadto mga higala, mga balitang simbahan niining kabudtuhon ug ari kita mga higala sa atuang catechism. Apan sa dili pa ari una kita sa atuang Saint of the Day. Abino ang atong Saint of the Day karon, no? Sigon diri sa atong listahan mao si Saint Casilda, no? Saint Casilda. Abino kini si Saint Casilda mga higala, usa kini sa ka Christian convert no, taga Toledo, Spain. Unya matud pa na kuan kini siya, kining nahimo kini siya converted to Christianity ug nagpuyo kini siya mga higala nga usa ka simple ug prayerful life. Kuno nya amatod pa dako kaysa gikatabang aron molambo usab ang Kristyanismo didto sa nasod sa Espanya. No, so karong adlaw mga higala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si San Casilda. Hala padayon ta mga higala sa atoa nga mga buhatonon niini kabudtuhon. Ari kita sa atong catechism. Ang atong pangutana karon mga higala sa ato ang catechism, dunay pangutana diri. Ngano man tang Katoliko padre nga adlaw man nga Domingo ang atong adlaw nga igpapahulay. Ano? Kung anong ang ato ang kanang rest day adlaw man gyud nga Domingo. No, dili man laing adlaw. Well anyway, daghang kay tag mga rason ngano nga ang adlaw nga ipapahulay tungod Domingo. Tungod sa daghan kay mga rason. Unang-una, kung atong basahon sa Colosas Kapitulo 2, versikulo 16 ato sa 17, no? Colosas Kapitulo 2, versikulo 16 ato sa 17. Doon ay ginaingon diri. Busa, ayaw ninyo itugot nga may magsaway kaninyo, mahitungod sa pagkaon o ilimnon, o mahitungod sa mga adlaw nga balaan, o sa kasaulugan sa bagong bulan, ubahin sa adlaw nga igpapahulay. Kining tanan anino lamang sa mga butang nga umaabot. Apan ang katumanan mao si Kristo. Sa to pa kanang dili bitaw kita mabalaka kung adunay musaway sa atong mga adlaw ipapahulay. Nya nga atong ipapahulay Domingo man, so nay musaway nato dili na ta. Ngano man tungod kay ang kuan nato ang matud pa ang katumanan sa mga kining katumanan sa mga balaod mauman si Kristo. Sa ito pa ang katumanan pinaagi ni Kristo nagpasabot ka na nga naglakip na ni ana ang adlaw nga ipapahulay. Sa pagkapangutana kita, no? Kining adlaw nga ipapahulay nato pader. Ngano nga Domingo man ni? Of course, una nga rason mga higala mao nga tungod kay sa adlaw nga Domingo mauman ang pagkabanhaw ni Kristo. No? Sa adlaw nga Domingo man siya nabanhaw muna nga nahimo nga adlaw ipapahulay na itong adlaw nga Domingo tungod kay mauman ka ng adlawa nga nabanhaw si Kristo. No? Kaya sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa kanang Domingo man ay pagkabanhaw ni Kristo. Kaya sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto kapitulo 16 bersikulo 3 hangtod sa 4, gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat nga mahinungdanon kaayo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala, sumala sa nahisulat sa kasulatan. Gilubong siya ug sa ikatulo ka adlaw gibanhaw siya, sumala sa nahisulat sa kasulatan. Sa ato pa klaro kaayo no nga si Kristo namatay Biyernes na gikuan siya na ihap tulo ka adlaw, Biyernes, Sabado, Domingo. Ato pa nabanhaw si Kristo niya ng mga panahona. No, sa ato pa atong gitagaan og dako kayong bili ang adlaw nga Domingo tungod kay mauman ka ng adlaw nga nabanhaw si Kristo. Unya ang pagkabanhaw ni Kristo mao'y nagluwas kanato sa atong sa kasalanan nato sa sala, no? Matud pa sa Roma kapitulo 10, no, bersikulo 1, maluwas ka kung
ipahayag mo nga si Hesus mao ang Ginoo ug sa kinasingkasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Wala no? So muna nga sa Roma kapitulo 10 atong mabasa nga maluwas ka sa kung ipahayag mo nga si Hesus mao ang Ginoo ug sa kinasingkasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Ug sa kining ato pa ang pagkabanhaw ni Kristo, no, ang pagkabanhaw ni Kristo mao'y naghatag kanato og kaluwasan. So bato pa giluwas kita ni Kristo sa adlaw nga Domingo. Ang mga Hudiyo alang kanila adlaw nga Sabado. Nganuman tungod kay atong basahon sa Exodo kapitulo 12 bersikulo 16 sa 17. Sa una ug sa ikapitong adlaw pagtigom kamo aron pagsimba kanako. Dili kamo magtrabaho ni anang mga adlaw apan makahimo kamo paghikay o pagkaon alang sa tanan. Himua ninyo kining kasaulugan sa pan nga walay patubo kay niining adlaw gipagawas kamo sa Ehipto. Sa ato pa adlaw nga Sabado gipagawas ang mga Israelita gikan sa Ehipto, no, ikapitong ka adlaw, no, gipagawas sila gikan sa Ehipto. Kita wala man lagi ta, dili man lagi ta mga Israelita, naluwas kita, gipagawas kita gikan dili na sa kaulipnan sa Ehipto, kung dili sa kaulipnan sa sala sa adlaw nga Domingo. Kasi nagpaluwas ka na to, si Kristo mismo. Katumbasahon sa Roma kapitulo 10, maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo ug ang kinasingkasing nga mutuo nga gibanhaw siya sa Dios. Ano? Kadali kay mahigalahan aron kita naon. Okay, mahigala, no? So, atong tanawon ha, sa Mateo, sa Roma, Kapitulo 10. Okay, nakaligtaan ako. Yan ang mahigala. Okay, no? Ato na dyan mahigala. Sa Roma, Kapitulo 10, versikulo 9. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo ug sa kinasingkasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. No? Sa kining Roma, Kapitulo 10, versikulo 9. No? Nga matud pa diri, no? Maluwas ka kung sa kinasingkasing kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo o sa kinasingkasing mutuo kang ibanhaw siya sa Dios. Ato pa ang kabanhawan ni Kristo naghatag kanato og kaluwasan sa atong mga sala. Matud pa, no? Kay kanang manundon lang malagi sa giingon nga kinsa katong mamatay uban kanako mabanhaw usab uban kanako. Mao katong basa sa Roma kapitulo 10 bersikulo 9. Ganiana, no? So muna nga ato gyud nga tanawon ngano ang mga rason. Okay, pangpromotan may katungod ba ang simbahan sa pag-usub sa naandan sa mga Hudiyo? Ang tubag na ana aduna. Kaya kung atong basahon sa Mateo kapitulo 18 bersikulo 18, gisultihan ni Jesus ang iya mga tinuna, no? Ug busa sultihan ko kamo tanan ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab dito sa langit. So ato pa ang pagtugot ug ang pagdili gihatag ni Kristo ngadto sa iyang mga tinunan, no? Unya matud palagi ang ato ang mga pagtulunan gikutlo man nato gikan sa pagtulunan nga gibilin kanato sa mga apostoles usab. Nga ang simbahan, no, mo may gibinlan ni sa mga apostoles sa kanang gitawag o mga pagtulunan ni Kristo. Muna nga adunay ang simbahan isip mga sumusunod sa mga apostoles na
dawat pinaagi sa matud pa ordinasyon sa kanang mga pari ug sa mga kaobispuhan adunay katungod sa pagdili ug sa pagtugot. No muna nga atong gitugot sa simbahan Katoliko nga himuong Domingo tungod sa daghang kay mga rason. Unsa kanang primerong rason? Tungod kay mao ka ng adlaw nga nabanhaw si Kristo. Ug mauusab ka ng adlaw nga mikunsad ang Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles. No, matud pa diri kung atong basahon diri sa Buhat kapitulo 1 Buhat kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 4. Sa pag-abot na sa adlaw sa Pentecostes, ang tanang magtutuo nagtigom sa usa ka dapit. Ug sa kalit may haguros gikan sa langit sama sa kusog nga huros sa hangin ug milukop kini sa tibuok balay nga ilang gitiguman. Unya nakakita sila daw mga dila sa kalayo nga nagtungtong diha sa matag usa kanila. Silang tanan napuno sa Espiritu Santo ug misultig nagkalain-laing pinulungan sumala sa gipasulti kanila sa Espiritu Santo. Ingon niya no. Sumuna nga makaingon kita nga ang adlaw nga Domingo usa gyud ka importante kayong adlaw sa mga Kristiyanos. So dili mga Hudiyo ha, Kristiyanos kay mga Kristiyanos dili man lamang mga Hudiyo. Daghan man kay mga dili Hudiyo nga Kristiyanos. So mga Hudiyo Sabado lagi sila kay mao man lagi kanang adlaw no nga kining nakalingkawas sila gikan sa kaulipnan sa Ehipto sigon sa atong mabasa sa Exodus kapitulo 12 bersikulo 16 hangtod sa 17. Pero kita sigon sa Roma kapitulo 10 bersikulo 9 nakalingkawas pud kita gikan sa kaulipnan sa sila sa adlaw usab nga Domingo. Ana noon niya sa atong basahon sa buhat sa mga apostoles kapitulo 2 bersikulo 1 hangtod sa 4 nikunsad pod ang Espiritu Santo no diri sa nikunsad ang Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles sa adlaw pod nga Domingo. Ana no? So buda nga kitang mga sumusunod ni Kristo ato ang adlaw ipapahulay o adlaw inugsimba Domingo gyud no. Kaya atong basahon sa kining gitawag na to og Kolosas kapitulo 2 bersikulo 16 at 17 kay si Kristo ang kaapan ang katumanan mao si Kristo. Sa tupak si Kristo gyud may atong kuha ang base. Si Kristo nabanhaw sa adlaw nga Domingo. Kay matud pa diri sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa Korinto kapitulo 16 3 hangtod sa 4 gitudlo ko kaninyo ang akong nadawat na mahinungdanon kaninyo. Kini mao nga si Kristo namatay alang sa atong mga sala sumala sa nahisulat. Gilubong siya ug sa ikatulo ka adlaw gibanhaw sumala sa nisulat sa kasulatan. O sa ato pa nabanhaw siya 3 days after niya. Namatay man siya Biyernes ato pa Biyernes 1, Sabado ikaduha, ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Okay, klaro? No? So again, muna tubag sa pangutana. Nga naman nga kitang mga Katoliko kapag nga naman tang mga Katoliko nga adlaw nga Domingo mangyod ang adlaw natong ipapulay. Klaro na ha. Sige no. So dinhi na lang una ako kutob. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahom sa tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Tapos na nga to ang katekisis, dadon nato ang Ginoo, ang kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos, mayong mudto, Pilipinas.